Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino pichanoy na mga higala, no? Karong adlaw, kaginin ng kadlaw, nagsugod na ang translasyon, no? Alas 5, alas 4 kadlaw nagsugod mahigala ang translasyon sa kining Black Nazarene dito sa Quiapo, no? Ang translasyon mahigala mo kana ang pag-transfer sa kining imahe sa itim na Nazareno gikan sa Quirino Grandstand paingon na kana dito sa may simbahan sa Quiapo. So muna nga perti na kanang tao mahigala usually ang normal gani ana mga 8 to 10 hours pero do na toy time nga higala nga naabot og 22 hours. Grabe gito, no? Pero karon bason og mubo ra kay gipaningkamutan sa kuan nga mas paspas, no? Mas paspas ang procession gikan sa Quirino Grandstand paingon sa kining Quiapo. Pero kagahapon pang adlaw mahigala ang dagsa na ang mga gitawag nato og mga nagdibuto, no? Nagdibuto sa kining mahal nga itim na Nazareno, Black Nazarene, puong Nazareno. Ako diri sa kuan ugma karong ganina, no, di gikan pa magos Dumaguete, karon na lang kong hapon. Karong hapon na lang ko magmisa para sa puong Nazareno. Kay Martes man tarong gabi didto man ko sa kuan, didto man ko sa Dumaguete kay nagmeeting ko sa akong Commission on Migrants and Itinerant People. So wala ko kami sa ganinang buntag. So karon na lang kong hapon in honor karong hapon dia ato na lang iusal na lang nako dito sa awaan kay padayon na pud karon ang novena alang sa umalabot pud nga fiesta sa awaan karong Pitsa 15. No? Karong adlaw ang Black Nazarene Pitsa 9, no? Nya ubay-ubay gud mahigala ko nasa ko gipangayo sa Black Nazarene pod, no, nga ang ako aron gipangayo mahigala sa Black Nazarene tagaan na gyud tagmaing lawas kay kini mahigalang maglain ning atong lawas di ba taganahang mulihok. Di taganahang musulti, di taganahang mulihok, mura og sa kuang kita na non-productive kita basta maglain ng atong lawas. Kaya imo pong lugson, og imo pong lugson, maghigala nga lain, imong lawas, basig matiwas na hinuon ka. Basin hinuog, matiwas na po hinuon ta. No, muna nga, kana kinirag yung may lawas mahigala mo na gitawag namong mga pobre nga lawas lagi puhunan, no? Ang atong lawas mahigala kita mga pobre ug mo na joy mo sa ato pa mahimo nga muluya ba di na kita wala na gid mga dato kay bisag magluya nya daghan tag kwarta pwede man ang ilang kwarta mo imo trabaho para nila, no? Ang ilang kwarta mo mangitag kwarta para nila man nakadinit sa dato mahigala, no? Kaya ang ilang kwarta mo mangitag kwarta para nila, no? Muna kita mga pobre wa man tay kwarta so lawas lagi mo ipuhunan nga mangitag kwarta para nato para sa ato ang kabuhian. No? Pitsa 9 karon o karon ang fiesta sa Nazarene, Black Nazarene. Okay, ari kita mahigala sa ato ang kining sa mga mahigala. January 9 ang fiesta karon, no, sigon diri sa ako ang listahan despikas mahigala kay mura og wala diri daghan magukog listahan mahigala daghan kog mga kini akong programa mahigala dugay na makaigod ni bata pa man ko ini mahigala. Karon gulang nako ni apa paghihapon ko ini programahan mo na ang alipay sa Ginoo, no, kay bisan ng taon og ingon data ini naabot ta in tao katampo gamay, no? Pitsa 9 taron mahigala actually gisaulog pud nato karong adlaw mahigala ang baptism of Jesus pero kagahapon nato gisaulog pero kini gong kuan mahigala kini bitong translasyon mo kini ang pagbunyag sa atong Ginoo, no? The marks the beginning of the public ministry of Jesus. So kagapong adlaw gisaulog nato ang baptism of Jesus pero karong adlaw pod ang piyesta sa Nazareno, no, muna, no? So muna nga kining Nazareno mahigala actually donated ni siya gikan sa gidala ni siya gikan sa kining Mexico, no, o niya gikarga kining galyon nya dunay mga matud palagi alamat nga niingon nga mao kuno lang na itong kay hapit masunog
hapit kuno nasunog ang maong galyon muna nga naituman ang Nazareno, pero posible kay tibuok gid ay. Doon na po yung maingon nga, itom yun ang gigamit nga kahoy, anak. Kinigong itom nga kahoy. Doon na kuno itom nga kahoy dito sa Mexico. Nga mudunar yun hangtod sa. Dili ba siya agop upon. Pero sa tunin nyo di Cebu, di ba itom gihapon? Muna mga klases kahoy mahigala. Sa ako rin ito, na. Muna mga klases kahoy nga gihimo nga dito gikulit ang Santo Niño o kining Black Nazarene. Nga naman, tungod kay kining mga kahuya, dili dudtan o kana bang sa ato pa na agay-ay. Okay. Kining agay-ay. Abot ko sa itsura sa agay-ay. Pero mabaluan ra nimo nga giagay-ay na ng imuhang kahoy kung wala na isulod. Wala na isulod. Ano ba? Kanang nahimo ng halo. Di ba? Kanang kahoy. Kanang tabla na to. Sulid manunta na. No? Pero imo ra ng pasagdahan na ang mahitabo ni ana agay-ayo na siya. Matingala na lamang ka nga wala dili na sulid ang imuhang na imuhang kahoy na himo ng halo tungod sa agay-ay. Pero kining itom nga kahoy nga gigamit pag kulit ni ining Black Nazarene, dili kuno na madutlag agay-ay o kini pong Santo Niño. So nya kining mao nga kining Black Nazarene, muning ginahimong historical kini kay kapila man ni balhin-balhin na gud. Kini bitaw pag-abot gud sa Intramuros mo sa gibutang. Pag-abot gud ani gikan sa Mexico kining Black Nazarene. Dito nas Intramuros, kana bang dapit sa may CBCP, Manila, Consueto Mos, Manila, kanang CBCP naa na sa sulod sa Intramuros. Kana bang mura ba o kanang pareho ba sa Cebu ba, kanang Port San Pedro, ingon ni ana. No, nya dito sa Manila, muna gitawag na inila og Intramuros. Kana bang mura gilibutan bitaw og taas nga paril. Yan na sa sulod din na ang kining CBCP, kining Catholic Bishops Conference of the Philippines. Unya matud pa naa po din ang gibutang ang primero yung matud pa depositohanan sa Black Nazarene gikan sa Mexico. Pero nadugay gibalhin to sa Augustinian Church no dapit diri sa may EDSA until nga na desisyonan nga ibalhin na gyud dito sa kining gitawag og Quiapo Church. Ano nya hantod karon 100 pila na naka 100 years nang kuan kining Black Nazarene dugay-dugay na. So muna nga karong adlaw gisaulog na to ang kapistahan sa Black Nazarene dito sa Quiapo. Pero dili ba na mo patron mo higala. Dili ba na mo patron sa Quiapo ang Black Nazarene. Ang patron din sa Quiapo San Juan baya. Saint John the Baptist. Saint John the Baptist ang patron din sa Quiapo. Nahala panayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ini kamutuhon. Kumusta na nga to ang mga kaigsuunan nga mga kaparian? Nga matud pa na nag-meeting karon sa ilang vicarial meeting, vicarial meeting. Dili vicarial, Miyerkules man day taron mahigala, Martes doon ay vicarial meeting, doon na po wala. Kami murag wala mi ka meeting gahapon kay medyo busy-busy ang ako ang igsuong para akong classmate tungod lagi kay Fiesta Maronila karong pizza 15 sa kining pizza 15 sa pizza 15 sa Enero. Nahala, no? Ari na kita mga higala sa ato ang catechism. What is our first question? Doon natin mga question dari. Question to be answered. The first question is, Padre, nga nung gitawag man nato ang mga pare o father? Gwapo ng question na. Okay, no? Sa unang sulat ni San Pablo nga dos taga Corinto, no? Kapitulo 4, versikulo 5. Mo kinatong magbasa. Si San Pablo miningon na niya. Kay bisan pa kung duna kamoy 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usal lamang ang inyong amahan. Kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo, nahimo ako ang inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Diha ang sekreto, higala, no? Kaya matod pa ni San Pablo, kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, naghimo akong inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nga na kaninyo. Sa ato pa nahimo di ko mahigala nga amahan, sama ni San Pablo nahimo kong amahan tungod sa among pagdala sa pagtulunan ni Kristo diha kaninyo. Muna dahil sikreto, higala, no? Muna nga, gitawag mi ninyo og amahan, no? Kung sa Lucas po, gitawag nato ang mga pare og amahan tungod kay sama kang San Pablo, gidala nila ang maayong balita ngadto sa katawhan. Sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 24,
busa misinggit siya ngadto sa ama kang amahan sa iyang ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itudlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnaw ang akong dila kay nagantos ako sa kainit diining kalayo. Sa ato pa kining mao nga ginayong naamahan ang Abraham nga to gitawag nga amahan katuning dato mga higala, katuning dato bitaw nga kining kabatch ni Lazaro nga si Lazaro wala niya pakana mga mumuhuray gikaon ni Lazaro dito sa iyahang kalad-kalanan. So bada nga medyo dili maayo ang resulta sa iyahang gihimo nga wala pagpakabana sa kalisdanan ni Lazaro, mao kadto nga nasilutan siya gamay ug ang nahitabo mao nga na impierno siya. Dito sa impierno nangayo lagi siya nga ipatawag si Lazaro kay bisag matunluban ng laman og gamayng tubig ang sa tudlo ni sa Lazaro og ikuan sa iyahang dila aron pud kuno mabugnawan ang iyang kawhaw. So yun, ang tawag niya kang Abraham, amahan. O sa ato pa, ang amahan dahil mga higala, wala nagkahulugan og biological father. No? Sa ato pa, ang amahan ay something to do with spiritual connection. No? Sa ato pa, ang koneksyon ni Abraham ngadto sa Ginoo mo nang gitawag niya og amahan si Abraham. No, mao pud nga kami mga pare connected man pud Ginoo kay na ordained minister ba yami. So mala nga doon na pa may connection sa Ginoo ug nagdala po ni siya nga pagtulunan mo nang inyo ming gitawag og amahan. Mao pud ang mga madre pod kay sila man pud ang nagdala kanato sa pagtulunan ngadto sa mga kabatanunan, mga kabataan mo nang gitawag pod sila og mother. Ayan, no? Or sister. Pwede po mother, pwede po sister. Last question. Padre na ba sa Biblia nga kung mag-ampo gyud ta madagkot kita kandila? Ay na ginaoy wala na ingon gibutang dito magdagkot og kandila pero naay gihisgutan nga bulutangan og kandila. No? Matud pa no sa duna bitaw candi kana bitaw kandilabra. Oh, kandilabra. Naa sa mga gitawag bitaw nato og mga templo sa Dios daghang kay mga kandilabra. Nga sa ato pa kung dunay kandilabra, duna gid po naay bulutangan og kandila, ana gid po nay kandila. No, pero dili nato na gitawag nato illiteral pagsabot no nga magdagkog kita kandila. Kaya wa man na mabasa dito pero nganong naa may kandila, so ang kandilabra sa ato pa naa gyud nay kandila nga idagkotan dinha. No, pero kung atong tinahon ang kining kandila, dako kay ni siya og kalambigitan sa itong pagtuo. Kaya kung itong basahon sa Juan Kapitulo 8, versikulo 12, unya si Jesus miingon na nausab kanila, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi, ug dili gayod maglakaw diha sa kangitngit. Ang kandila di ay nagrepresenta sa kahayag ni Kristo. Diha dapit ang sekreto. Sa Juan Kapitulo 9, versikulo 5, samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Amo na gisulti ni Kristo. O sa Juan Kapitulo 1, versikulo 9, mao kini ang matuod nga kahayag nga muani sa kalibutan ug nag-iwag sa tanang tao. Sato pa kining kandila nga atong gidagkutan, nagrepresenta kini sa kahayag ni Kristo. Ganyan, no? Ang lain, of course, mga laing relihiyon, dili mo gina sila manuon nato kay laing relihiyon ko na. Dili sila mutuo kandila, ila po na. Pero ug mutuo po ta, ato po ni. Mabitaw na nga, mabitaw na nga, kanang gitawag bitaw nato og dunag yoy mga pagtulunan, mga higala nga angay natong batunan, o atong barugan. Napo ila po ng barugan. Pero kita naman po tayo basihan nga nung magdagot ang kandila. Kisukat pa gyud sa una mauna man ninaandan unya igo ra man tang kikinigong atong pagkakatoliko mahigala napanunod ra mo nato. Napanunod ba? No sa ato pa unsay atong nasunod mo na po itong padayonon. Of course sayod po taong sa mga hinungdan. Ngano nga nagdagkot ang kandila kaya kandila di ay nagrepresenta sa kahayag ni Kristo nga mao si Kristo mismo. Sa ato pa kung magdagkot ang kandila nagpasabot ka na nga nangandoy kita nga si Kristo uban ka nato sa atong papaging hinabi kaniya. Pareho sa gunaog
makiginabi kasi imong amigo na mangandoy jud ka nga makadungog siya nimo mo na si Kristo man namang dagkuta kay mituo man kita nga si Kristo mao ang kahayan. Klaro ba? Di nila sa takutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin W. Mana milit na usab kaninyo o munalangin ka na to ang Diyos mo kay gaong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!